Children of God, mga anak sa Diyos, ang YouVersion nga usa sa mga ilado nga mga Bible apps sa tibuok kalibutan, good news, nakalapas na og 1 billion ka total downloads sa iyang mga apps. Kada bulan adunay kapin 11 to 12 millions ka bagong installs gikan sa nagkalain-lain nga mga nasod. Imagine, inana kadaghan. Kini nagpasabot nga matag adlaw adunay libuan ka mga tao nga nag-download sa Biblia ngadto sa ilang mga cellphone. Kamo naka-download na ba? YouVersion, Y-O-U version, YouVersion. Ang pulong sa Diyos di ay wala na lang nagpabilin sa mga istante sa simbahan o sa panimalay. Nadala na kini ngadto sa mga bulsa sa matag magtotoo pinaagi sa digital technology. Apan bisan usa pa ka bilyon ang downloads, wala ni nagpasabot nga automatic no nga usa sa ka bilyon ang nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Ang importante kay dili man ang gidaghanon sa downloads, kundi ang gidakon o gidaghanon sa kausaban diya sa kasing-kasing. Ang pulong sa Dios sama gyapon sa usa ka liso nga kinahanglan mutubo sulod sa maayong yuta aron kini mamunga. Kini nga balita nagpahinumdom kanato nga ang Dios nagpadayon sa pagpuga sa iyang pulong bisan sa atong panahon karon nga digital age. Ang ebanghelyo karong adlaw mao ang sambingay sa magpupugas. Gipakita ni Jesus nga pareho ang liso apan nagkalahi ang yuta nga nabutangan niini. Mausab kini ang kahintan sa mga kasing-kasing sa tao. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, kinahanglan nga ang pulong mutuhop sa atong kinabuhi hangtod kini makita sa atong mga buhat. Si Jesus wala maghisgot nga adunay diferensya ang liso. Ang liso mo ang pulong sa Dios nga puno sa gahom ug kinabuhi. Ang nakahatag og kalainan mao ang matang sa yuta nga midawat niini. Adunay nahulog sa daplin sa dalan, sa kabatuan, sa tunukon o sa maayong yuta. Sigun pa sa ebanghelyo, the seed sown on rich soil is the one who hears the word and understands it, who indeed bears fruit. Matthew 13:23. Sa binisaya nga hubad, ang liso nga napugas sa maayong yuta mao ang tao nga naminaw sa pulong og nakasabot niini og namunga siya. Ang pagpaminaw lamang dili paigo. Kinahanglan nga ang pulong sa Dios mutuhop sa atong kinabuhi, sa atong adlaw-adlaw hangtod kini makita sa atong mga binuhatan. Daghan ang adunay Biblia bitaw sa balay apan usahay giabug-abugan na lang gani ang mga panid niini. Karon aduna nay Bible apps ang daghang cellphone apan usahay mas pirmi paghihapon nato maablihan ang social media kaysa sa pulong sa Dios. Tinuod jud ni. Mo nga angay hinumduman dili ang kakulang sa access ang problema. Ang pangutana mao kun giunsa nato pag-abli ang atong kasing-kasing ngadto sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga ang pulong mutuhop sa atong kinabuhi hangtod kini makita sa atong mga buhat. Ikaduhang punto, kinahanglan tang maghinlo sa atong sulod aron adunay luna ang Dios. Ang maayo nga yuta wala lamang midawat sa liso. Kini namunga o napadaghan ang ani. Ang usa ka Kristiyanos dili lamang listener sa pulong sa Dios kundi doer usab niini. Ang bunga makita sa gugma, sa pagpasaylo, pagkamatinud-anon o pag-alagad. Dili lamang unta kita mahibalo sa ebanghelyo apan ipakita kini sa matag adlaw nga kinabuhi. Usahay maghuna-huna ta nganong walay kausaban sa atong kinabuhi bisan sigita og simba. Tingali ang problema dili sa pagwali. Tingali ang problema
mao nga ang atong kasing-kasing puno pod sa daghang kabalaka, puno pod sa garbo, puno sa mga butang nga naglangkob sa pulong sa Dios. Kinahanglan pod baya tang maghinlo sa atong sulod aron adunay luna ang Dios. Kung ang pulong sa Dios mo'y atong giya na ikahayag diha sa dalan sa atong kinabuhi. Kinahanglan tang maghinlo sa atong sulod aron adunay luna ang Dios. Story time. Dito sa nasod sa Colombia, bago lang napili isip presidente si Abelardo de la Espriella o usa sa labing makapadasig nga bahin sa iyang kinabuhi mao ang iyang spiritual journey. Sa una, giilan niya ang iyang kaugalingon isip usa ka atheist. Wala magtuo sa Ginoo apan nagtuo lamang sa mahimong mapamatud-an sa science o sa reason. Apan kabalo ba mo unsay nahitabo niadtong panahon sa pandemic sa COVID-19, namatay ang iyang tiya nga usa ka deboto nga Katoliko. Ang kamatayon sa iyang tiya nga deboto nga Katoliko nakahatag niya og dakong kasubo og depression. Ug sulod sa napulo og duha ka adlaw halos dili siya makasulti. Inana nga level sa kasubo. Sa misa sa lubong sa iyang tiya nakasinati siya og hilabihan nga kalinaw samtang naminaw siya swalis pari. Ug siya mismo niingon nga dunay usa ka kahilom, a certain kind of peace and presence nga dili niya ikapasabot pinaagi sa reason o bisan gani sa iyang mga pulong. Mao kadto ang turning point sa bagong presidente sa Colombia nga si Abelardo de la Espriella. Ang iyang turning point nagdala kaniya sa pagdawat sa pagtuo ug pagsulod sa simbahang Katoliko. Ug sukad kaniadto, wala na niya ikaulaw ang iyang pagtuo ug kanunay na kini niya nga hisgutan sa publiko. Ang iyang kasinatian ni President Abelardo de la Espriella sa nasod sa Colombia, nagpamatuod nga ang pulong sa Dios makahikap bisan sa kasing-kasing sa usa ka tawo nga kaniadto wala mutuo. Children of God, mga anak sa Dios, ang Diyos nagpadayon sa pagpugas sa iyang pulong matag adlaw. Ang pangutana dili kon naningkamot ba ang Diyos o nagwali ba ang Diyos o nabay gihimo ang Diyos. Ang pangutana kon andam ba ang atong kasing-kasing sa pagpaminaw. Ayaw tuguti nga ang mga kabalaka o mga tentasyon mo'y mupatay sa liso sa pulong sa Diyos. Himo ang imong kasing-kasing nga maayong yuta nga andam mudawat sa grasya. Andam mudawat sa kabag-uhan. Ug sa katapusan atong iampo nga maaghat kita ug ang atong mga pamilya nga mahimong tigbasa dili lamang sa pulong sa Dios kundi nga kita ug ang atong pamilya mahimong buhing pulong sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Osamis City, probinsya sa Misamis Occidental. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.